karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Kinsa man na siya. Siya na lang ang nahabiling buhi sa mga palasyolo. Ramel Palasyo. Wa ko'y mahilumduman anang maungan. Wa ko'y kailang Ramel. Okay lang. Oh, Naunsa maros Mama Mercy? Lo, diya ka na lo ha. Pero ayaw nang ipanulti sa uban ang bahin ining karaang retrato ha. Naunsa magkaros Mama Mercy? Padre Ramon! Natabangi ko! Padre Ramon! Sino ka man? Dini si Padre Ramon! Nasuko siya! Nasuko si Padre Ramon! Bata ka na nasinggit ka. Si Padre Ramon lagi dinhi siya! Dinhi siya! Ikaw naman usa din sa imong kwarto. Dinhi lagi si Padre Ramon, Rodel. Uy, Annalisa, tanawa, palibot, tanawa, pangita si Padre Ramon, niya siya. Ha? Usa may imong nakita, ha? Wa mo ko'y nakita, madam. Nagdamgo ka ng tingali, ma. Ha? Nagdamgo ko? Oo. Nagdamgo ka ni Padre Ramon. Dili sa may tabo nga ni Asya sa imong kwarto. Kay patay na siya, ma. Ang pare. Hain naman ang pare nga akong gipaanhi. Rodel? Unsa na hitabo ni Mama? Oh. Ikaw gyud ang nagdaog hamok ni ining dapita, Sabrina. Ma, gusto na. Ayaw lagi nag-initi si Sabrina. Pero Rodel, sukad na lagi na siya nahimo ni mong asawa. Dili na ko mahimutang. Ug nga nang dili masab ka mahimutang. Kuan. Mugawas na lang ko, Rodel. Ayaw pagawas. Ha? Importante nga ni aka inig abot sa pare nga moabog sa mga demonyo nga niya ni inig baya. Ma, nasab ka na. Lakaw na, Sabrina. Rodel. Mahimo bang mugawas pod ko, sir? Sige, panggawas sa mo. Ayaw ka mo pagpalayo, ha? Kinahanglan nga ni aka mong tanan inig abot sa pare. Aron matangtang ka ng mga daotang espiritu nga naa sa inyong lawas. Gusto na, ma. Oh, kisingkahan ko ni mo, Rodel. Ma, please. Ayaw na nag-initi ang akong asawa. Kibilabad na akong unin yung duha. Rodel! Unsa man kay akong buhaton aron magustuhan ko ni Mama Mercy. Pero masakiton siya. Dili sab siya angay nga tubayan. Ma'am Sabrina, gusto ka juice, ma'am? Salamat, Ana. Nahiubos kasi mong ugangan, ma'am, no? Ana, normal lang gitingali nga may ubos ko. Kay dili man siya managana sa pagpasakit og sulti nako. Pero ako na siya gisabot. Nga dili sad normal ang dagan sa iyang utok. Ano mo laban mang kaniya, ha? Oh, Nahibaw yun ka! Nga dili ka angay nga magminyo! Ana, unsa kay may na kong buhaton, no? Magpalayo ka una kang Madam Mercy, ma'am. Oh, ha? Kung gusto ka kalinaw, ma'am Sabrina, magpalayo ka una kang Madam Mercy. Kamong duha sa Sir Rodel. Pero dili masad mahimong biyaan ni Rodel ang iyang inahan. O dili sab ko gusto nga mahimo kong rason nga makasukol si Rodel sa iyang inahan. Ha? Lawom ang karma kung musukol kag ugangan, Ana. Labi na kit sa imong inahan. Mao na ang gisulti sa akong iyaan.
Lahi nga matang sa silot ang imong maangkon kung makapasakit ka sa imong ginikanan. Hindi lagi ko ganahan ni anang babayhan, no? Bisan pa ko dili ganahan ako si Mama Mercy. Kinahanglang sabton ko siya. Labi na nga, doon na siya'y sakit ni demensya. Mao gani ako nabiliban ni mo, Ma'am Sabrina. Ang pagkataas ni mong pailo pa. Kinahanglang magpailob ko, Ana. Kinahanglang magpaubos ko. Kay kung dili lang ko nabuhaton, kami si Rodel ang magkabuwag. Ma'am Sabrina. Ay, Annalisa. Dad, ikunog tubig si Madam Mercy. Kuha na ako si Padre Leo. Sige na, Annalisa. Ati man na si Mama Mercy. Sir Dal, yan ang tubig ni Madam Mercy. Sige. Ibutang lang na des lamisa. Og limpyuhi ka ng mga buak. Oh, sir. Annalisa, Madam? kita ra bang tulo ang niya dinhi sa kwarto? Ha? Oh, Madam. Kita rang tulo. Wa ba ang akong amahan din? Ma, patay na nga akong apuhan. Naibaw ko. Pero nasuko siya nako, Rodel. Dili pa, Annalisa? Uwa ko makasiguro ko na nasuko ba siya ni mo, Madam? Huwag gawas una ko, ma, ha? Ayaw na panghagis, ha? Oo, anak. Sige na, lakaw na. Relax. Ana, sigurado ka nga way daotang mga espiritu karon dinhi sa akong kwarto. Uwa lagi, Madam. Wa pa ba mo abot ang pare? Mao pa'y paglakaw ni Manny Carding, Madam, aron magkuha sa pari. Sa imong hunahuna, Annalisa, pila ka kadaotang espiritu ang niya karon sa bahay? Madam, dilit ingali maayo nga magsigit ag hiskot anak nila. Kay, Kay unsa man, mahadlo ka? mosamot sila kadaghan kung imo silang hatagan og pagtagad. Ha? Mao na, Madam. Mao kung mahimo, dili na lang nato sila tagdon. Kay nga naman, naanasay na nung nga. Oo. Ha? Pila sila kabuok? Pila sila kabuok nga ni akaron? Tulo, Madam. Unsay ilang mga hitsura? Lain kaayo, Madam. Ihulagway ang ilang nahimutangan ug unsay ilang mga dagway. Madam, kuan. Ang usa kay naas imong luyo. Ha? Niya sa kong luyo? Nag-unsam siya? Naglingkod si imong lingkuranan. Unsay iyang hitsura? Babae ba o lalaki? Babae. Og may dako siyang samad sa naong. Ha? Ang uban hain man. Ang usa kay naa sa suok. Nagbarog dool sa bintana og naggunit og kahanting. Ha? Nagguhay-guhay ang iyang sapot. Lalaki. Og ang usa hain man. Madam, kun Hain ang ikatulong espiritu. naa sa imong tupat, Madam. Ha? Lalaki? Lalaki ba o babae? Lalaki. Lalaki? Si Nakaila ka sa ni asa kong tupad. Oh, Madam. Kinsa siya, Annalisa. Si Padre Ramon. Si Padre Ramon? Papahawa sila. Madam, dili ko makahimo, Madam. O ganon dili ka man makahimo, Annalisa. Tungod kay wa ko'y gahom nga makapapahawa nila. Ang Ginoo lang ang makapapahawa nila, Madam.
Sigurado ka ba nga si Padre Ramon ang niya sa kong tupad? Oo, madam. Unsay ang kipuwat? Nagtutok siya ni mo. Unsa? Madam, unsa mo ginahitabo ni Padre Ramon? Anong ako may imong pangutanon, Annalisa? Nganong ikaw man ang ilang gidugok, madam? Ha? Madam, ang gawas na tinis sa kwarto. Kisa ang nagsira sa bintana. Kisa nagsira sa bintana. Ang lalaki nga naggunito ganting ang misiras bintana, madam. Dili siya gusto nga gawas na. Madam. Ano sa dito po? Ang lalaki nga nagdaganting. Midool siya mong luyo. Unsa? Pagbantay, madam! Ayaw! Misingin si Mama Mercy ug Ana. Dini ka lang, Sabrina. Ako susihon. Ubalan ta ka, Rodel. Oh, nakalak ang pultahan. Patiri ang pultahan, Rodel! Gupa ang pultahan! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!